everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Naaberya di ay ng gida nila ron. Wa manay, naflatan lang. Ug ang upat gid kaligid ang naflat. Uy, mao pa. Nala sige. Di makasiya. Sige na, mga onata. Walay. Ah. Kusa man? Ako lay abli nay. Na, sige. Senyora Nimfa? Senyora Nimpa? Senyora, usay na itabo. Senyora? Ngano yun yan ang imong hitsura? Senyora, ngano? Nganong kalga? Misiga ang imong mga mata. Unsa imo nakita, senyora? Nay? Bidagan siya. Balik pa lang si gawas na. Ug murag nalisang man siya kaayo. Ug may gitudlo-tudlo siya sa may kusina. Midangop siya din hinay kay may gikadlukan siya sa gawas. Unya, midagan na sa pagbalik. Sundan ko ba siya, nay? Gikapoy na ko og dagan. Mahulong na ko. Dili na makaya. Sakit na kaya akong tuhod. Nasayop ko sa akong gibuhat nga pagdangop sa ilang mirna. Dihang nahadlo ko sa kasika sa gawa sa sakinan kaganina. Buisit. Giduwaan ba lang ko sa akong pananaw? Ug nakita na ako si Mila nga naglingkod dito sa kananan. Ang iyang mga mata. Nagtutok din ako. Nakasaad na ko sa akong kaugalingon nga dili na magpadaog sa akong kahadlok. Pero kung makalitan ka di ay, dili mo kalikayan ang natural nimong reaksyon nga mao ang kalisang. Buisit. Layo-layo gid kog naabtan. Wa ko makabantay nga kusog di ay kay ko nakadagan. Unsa na ba kining dapita ang akong naabtan? Kamingaw. Wa ko'y nakita ang bisag usa ka bahay. Buisit. Diin man di ay kumipaingon og dagan. Nagpataka raman di ni akong tiil og asa ko paingon. Unsa man kini dinhi dapita? Gipalibutan ko sa mga punuan. Pero sa akong nahinumduman, misubay man ko ato og karsada. Karsada paingon balik sa mansyon. Apan, nganong lahi kining akong naabtan? Nganong kakahuyan naman kining palibot nako? Buisit, pagkabuisit, unsa man di ni dapita? Karon pa ko makahinuklog ng ngit-ngit di ay kaayon na maong dapit. Kabuisit, gidoy. Unsa may angay na kong buhaton? Mupadayon baka ako sa paglakaw? O mubalik ko sa akong agi? Pero, wa naman ko makahinomdom sa dahan nga akong gisubay. Unsaon ko man sa pagbalik sa akong agi? Makalagot! Senyora? Senyora, pasaylo ako kung nakuyawan ka.
Ako kini si Felipe. Diyos ko! Galit ka man gumidagan ganina, Nyora, gikan sa bahay. O nga gisundan ti ka. Paselo ako nga nakurat ka, Senyora. Salamat. Salamat nga misunod ka na ako, Felipe. Tana. Mamalik na kita sa agi. Dili na ko din eh. Ngit-ngit kaayo. Tingalig may bitin din nga atong matumban. Bebe. Pakupta ko sa imong kamot. Kay dili ko makaklaro sa palibot. Sige, Senyora. Yarang ako kamot. Dawata. Kabugnaw sa imong kamot, Felipe. Ay, suko na sa bring. Tiguang ron. Kay dugay ko. Ang taon nga. Dugay man. Nga. Gipaandar ning iyang sakyanan. Natulugan tingali ni kay dugay mang miandar. Sa kadagan niyang sakyanan. Hindi na magamit ning uban. Uy, huwag manaw si senyora. Takatug baka nga. Nagpaabot na ko sa iyang sakyanan. Ako na lang kanaugon. Giahak ba yain eh? Di apa gimi, matay mingi ini dapita oy. Nalimbawat ba yung balhibo na ko? Lilion ko na senyora. Saban na inyong pultahan. Maing gabi di amir na. Maing gabi usab imok. Si senyora. Miyani ba si senyora nimpa? Dinhito siya kaganina, apan kalit usab nga midagan palayo. Hinungdan nga gisundan siya ni Felipe. Nga naman? Sa kumasayod kay, wa man siya tingog nga midagan. Diyan mo magka, Mario Sip. Tikalikod sa'yo nakita atong tigwa nga mga nidagan. Saylo ako, Mirna ha. Pero, lakip ko, ibati o kadlok. Dinis inyo. Pugos-pugos naman gani ning akong pag-anis inyo kay wa ko'y mahimos gawas papangita di senyora din eh. Pero wa mo sabday din ni siya. Asam ka to paingon si senyora? Pasaylo ang wa sa kumasayod imok. Pero ikabala ka kagisundan man kadto siya ni Felipe. May noon? Nay? Si Felipe na karon. Nay? Dang! Si senyora dong? Ay naman ang senyora. May una na ba sa sakyan? Ato lang sab ko, Mirna. Magdali ko kay sa puton na bagay itong sa puton kayong tiguwa nga. Wa si Senyora. Nay, limok. Ah. Wala ko siya masundi. Unsa? Uy, wa nimo masundi ang senyora? Hain man ka siya paingon karon. Kadiyot lang. Kaganiha pat ang nagsigi og lakaw. Pero ngano wa pa maghihapon ta mulaho sa karsada? Nganong niya pa maghihapon ta tunga-tunga sa lasang? Mohonong una ta. Gikapoy nako. Sakit na gid kaayo ang akong tuhod ug tiil sa paglinakaw. Dili na nako makaya. Hunong una ta. Felipe, unsa ba? Felipe, wa ka ba makadungog sa akong giingon? Matod ko mohonong una ta sa paglakaw. Mahuway ta. Og huna-hunaon taon na og tarong kung asa ta mo paingon. Kay pamati nako. Dili mao kining dana nga atong gisubay. Kay hangtod karon. Wa pa kita mabalik sa agi. Felipe, wa ka ba makabati sa akong gisulti? Muhunong una ta. Sa ba? Kikapoy na kay ko. Murag matumba na ko sa kakapoy ug linakaw. Muhunong una ta. Buhiin ang akong kamot. Buhiin, ibe. Muhunong ko. Bahala ka kung wa kay plano nga muhunong. Basta ako kay muhunong ko, buhi ko. Unsa ba?
Mas gipahugtan pa hinuon niya sa pagkupot ang akong kamot. Felipe! Felipe, gisakitan ako sa akong kamot nga imong gihugtan sa pagkupot. Felipe, unsa ba? Ngunog sa imo na kining gikumot. Buhay nako! Buhay ang akong kamot! Unsa ba? Ang nako! Dili ka makapugos nako! Giguyod ko niya! Unsa kining imong gibuhat? Anong giguyod ko nimo? Buhi ko ha! Buhi ko! Ayaw ko guyura! Dili ko! Dili ko! Buhi na ko! Dili na ko muuban nimo! Buhi ko! Ay! Diyos ko! Kung wa pa ko makabreak, malahos ko ang kahog. Yan ako sa kilid sa pangpang. Nganong gidako ni mo din eh? Unsay mo buhaton ako ha, Felipe? May dautan kang buhaton ako. Unsa no? Plano ko ni mo itukmo din eh sa pangpang. Dili. Dili mahimo. Buhi ko. Buhi ang akong kamot. Buhi ko. Buhi ko. Oh, dili ikaw si Felipe. Magbayad ang may sa. Magbayad. Ayaw. Ayaw kong pira. Dili ko. Buhay ko. Buhay ko. Bayad mo. Ayaw kong gitukmod. Dini sa pangpang. Ah, ah, may nalaga ni. Kaya nakakupot kayo nagsagbot sa kilid. Huwag ko malaho sa ubos. Ah, dili ko mahimo magdugay sa pagkupot ini kitingali. Maibot ang gamot ni ini sa akong gibukaton. Paano sa ako buhaton? Ah, dili ko makakamang balik sa taas. Kung mubuhi sab ko, mahagpog na ko paingon sa ubos. Usayangin ako buhaton. Tabang! Tabang! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!